Okay, mamay ako pong panginabuhi kay dili man ko ka kita ba niya. Aw, dili ka kita. Day banturan ka sungkod-sungkod ka. May kadumdum ka muli tay. Okay, dinati po diri nga kining sungkod malaki utang sa dapin na po sa kasada. Mga bana? Ah. PWD pulis ya. Ah, PWD ka nay? Ang mild stroke ba. Gamay-gamay pa ko makita ta pag maadlaw ginagmay aron nakaedad ko kay nakairog man. Siguro na apoy magpasakay siguro nimo magiang ka palitag. Na po dili. Na po si batuan ra ko. Na po dili tingog po kay may tawo mong giloy-on man po nga. Oo, na apoy. Ni parehas ning kinais tawo ba. Pila man ning kurta ha? Papel man dili mo kaila og pila. 1,000 na tay para sa imo ha. Ha? Salamat sir. Ah, may butang tay, na i-pressure eh. Lingot ra sir. Sige lang, sige lang. Kining bugas. Ari lang ni butang. Salamat sa inuuli ko nimo po sir. Oh, salamat na sir. Salamat kayo sa niyo sir. Ginoo sir. Hanggang na salamat. Grasya po. Salamat kayo tay. Tay, may buntag. Unsa ning lugar diri tay? Payahan ni sir sityo Ah, may sakop. sa Barangay Bugo. Ah, barangay Bugo ni dire. Ah. Unsa na imong dala tay? Bugas ni sir og bulad. Ah, bugas bulag. Ah, gikan ka sa merkado? Saka Joel Ritzel ba hilot ko sa iyang anak. Manghilo tay ka tay? Okay, mamay ako pong panginabuhi kay dili man ko ka kita ba niya. Aw, dili ka kita. Day banturan ka sungkod-sungkod ka. May kadumdum ka muli tay. Okay, dinati po diri nga kining sungkod malaki utang sa dapin na po sa kasada. Okay na ka na dili ka kita tay? Daan na po sa gamay na ko. Ah, sa gamay pa. Ah, dapit inyo diri tay. Dito, may loyo, may balay diha, may kamalig diha. Ah, doon lang dire. Ah. Pero kabisado na nimong dalan dari. Ah. Busakay ka sa motor tay, hatod ka nako. Ay na lang sir, doon lang ito baka na ba diha. Ah, dana. Ah. Night truck man tay, kajut lang. Daplin tay ha, kay night truck ha. Ah. Natay nagi Andre buta dahil si tata. Hatod ka nako dito sa inyo tay. Kudala na mong kan be, bugas. Gas na og bulad diha. Ah, mao ni gisuhol nila sa kanang paghilot-hilot. Oh, nya pakapin naman siya kay dagan po kwarta. Ah, tagaan po kay kwarta. Ah. Kaya nang bunto dito baba tagod ko. Diare dapita saya. Dili ka makasalaag usay tay. Malapas usahay basta. Kuan kanang Malapas ka usay kani, may balaan na nimo na itubo. nay trobo nya na mo ko ang kuare. Ah, dari ang undalan. Uy, pero tay ha. Ano may pagkapod niya. Mayong buntag nay. Si tatay naagian ako dito, dili din kita si tatay day. Gikan daw siya ng hilot. Mga bana? Ah. PWD pulis ya. Ah, PWD ka nay? Ang mild stroke ba? Ah, mild stroke ha? Sa una? Akin sa Bukton. Ah, mo ni balay mo tay? Oh, mahulog ka tay ha. Sige lang, dari lang ko nay. Dari bugas tay. Oh. Dara, salamat sir. Oo. Ah. Oh. Nagian ako di adto. Wala jud makita tay. Wala. Di ba jud kay makita sa gamay? Sa gamay-gamay pa ko makita ta pag maadlaw ginagmay aron nakaedad ko kay nakairog man. Namahaw na ma? Ah, siguro na apoy magpasakay siguro nimo magiang ka palitag. Na po dili. Na po si batuan ra ko. Na po dili tingog pod. Ah, wala tingog pod. Na kay may tawo mong giloy-on man pod nga. Oo, naapod. Ni parehas ning kinais tawo ba. Pila pi bayad hilot de tay? Kung presyo depende ra man sa. Ah, depende sa mga tag. Si nanay kay malipayon si nanay no. Ah, wala may anak nay na may anak. Ay, una anak, tulo. Ah, sama sila karon? Minyo naman. Ay, nangamin yun na. Pero maglagan na po sila dire. Bisitaan lagi sa. Ah, talag sarapon. Ah. Nganong wala man tuod ni nabutangi kigdanan dito tay nga maglisod mo kag saka. Ugmar ko ato sarga siguro. Ah, mag-usap ka karga manghilot pagka dito. Oh, tagada po zero lagi. Ah, sige. Natapar plite kay to. Pila pliti dai dire pulong dito sa Argao? Kwenta. 50, balabal, nay balabal re. Ah, nya. Dito. Kwenta pud pauli. Sahay kautang ko plite tricycle kay zero man kay to kadaghan ang mahilot sa Argao pa daghan kay mahilot sa Argao karon. Ah, bali na namoy pwesto dito? Ah. Ah, bali na mga tao lang mato dito nga magpahilot. Ah. Lain po na pundok nila kay makita man sila. Ah. Oh, lakansi man may mga buta kay Ang servisyon man po nila ang kuhan. Ah, gansi ko. Diyok, di mo paglihok kay kuyog. Oh, kay di mo Ako ka. mga may sa among pwesto dito. Nay mo adto. Ah.
Dewan. Si nanay nara sa balay, diri ra kanay. Maghikay ana. Muka. Hugas. Hugas, oh. Tatay mo yung nangita og pan, kwarta panginabuhi. Oh, yeah. Sa magbalo sa hay. Dili magbalon sa may kanon mo dito. Mamalit siya. Ah, palit lang dito tayo, naapoy karinderya dito. Kuan kanang naman pi suroy nga kana bitang namote. Ah, mga kamote, saging, oh, mga lagot mon, na mga tinda-tinda, mora po palito nimo. Ah. Tagaan ka na ko og pahalipay gamay tay. Tagaan ka na ko kwarta gamay ra pud ni. Ah. Pasalamat ta sa Ginoo. Kaila pa ka kwarta tay? Pila man ning kwarta ha oh. Pila man ning kwarta ha? Papel man di mo kaila og pila. 1,000 na tay para sa imo ha. Ha? Salamat sir. Salamat sa Ginoo ha, kay nagkita ta. Dili pa na mautay, palitan ka na kog bugas o grocery, may na lang nakay bugas diri ma-stock daan ha. Anan salamat kayo. Salamat kay sa Ginoo. Ay mubalik dayon ko, dili lang kay kana may na lang nakay kwarta pud mabunot-bunot. Kay may na lang kanang usahay man ka makautang kag para plite sa tricycle. Salamat kayo sir. Wala ta ko nyo diri, mubalik ko ha. Ah. May na lang makadala ta diri gamay grocery o kanang bugas pud gamay. Ginagmay lang pasalamat sa Ginoo nga nay grasya. Mubalik dayon ko, wala ta ko. Kay salamat. Ay, matos ako. Oh, salamat. Ato ta sa lungsod, palitan sa tatay grocery. Kadali o bugas, balikan na nato. Ya, siguro mga timtabang gikan na ta sa lungsod no, namalit na tag bugas. Dayon napoy grocery dire. Tara nato nang balikan si tatay kay may na lang madalaan na tog bugas pito si tatay. Tara, abanti na ta. Ah, siguro mga katimtabang no, balik na tayo tatay. Ay, para mapaabot ato ning gamay nga bugas o grocery. Dula ta lang tatay kay ilang tatay naram ko tulana gud sagingan dali ko sa kasingan. Tara dalon na nato mi dito. Ya. Tay! Nay! Balik sir. Wala. Dugay jud ko tay kay. Gracias sa Ginoo. Dito ko sa Argao. Oh. Aham ni butang tay na grocery. Lingot ra sir. Sige lang, sige lang. Kining bugas. Ay, sir. Dari lang ni butang. Salamat sa Ginoo ni kanimo po sir. Oh, salamat. Oh, tay kay grasya na Salamat sa Ginoo grasya po. Ana ta diri lang tatay. Lingot sa sir. Sige lang tay, dari lang ko. Medyo nadugay-dugay jud. Ah, Dali ra man god. naniud to na ma. Wala po kalungag eh. Nalaba pa ko. Ay nalaba ka? Ah. Oh. Yari ra po nalaba ba ray. Kaya. Container ka ko. Oh, sige lang nay, okay ra, okay ra. Tay, gamay ra ni nga bugas tay. Kuha na ni 25 kilos isa kapsak then napoy grocery dia, may na lang taon ma. Daghan na sir. Salamat kayo sa niyo sir. Sa Ginoo sir. Hanggang Oo, na salamat. grasya po. Salamat kayo tay. Dito mi sa kuan, sintro gid si Argao na malit. Dugay man kay taas-taas pug pila. Dugay-dugay jud ko kabalik na. Langay-langay gid ba? Dali ra man gani ko. Salamat na gid sir. Sa Ginoo kanimo. Hanggang Nay, nagawas na. salamat kayo. Oh, salamat kayo tay. Salamat sir. Oh, salamat kay nay. Oh, amping mo diri nay ha. Kamo po sir. Bilib kay kunin mo tay kay bisan sa imuhang kahimtang aning kamot lang gyapon ka nga para gid mo ka survive sa kinabuhi ba. Bantog pag-ampo mo sa Oh, ampo kita sa Ginoo, pasalamat. Salamat kayo. Salamat kay nay ha, nay. Oh. May na lang nay, naamoy makuan gatas. Kutang. Oh, kutaw. Kape, nay kape oh. Ay dilata bugas. Oh. Ya, dili na ko magdugay nay. Sige sir. Tay, ha. Salamat kay amping mo diri tay ha. Amping mo, amping po. Oh, salamat kay tay ha. Oh. Salamat sa Ginoo tay. Medyo. Totoo man ka Ginoo tay. Uy, mao Oo, dito sa liga na kay gulay ginaula mo ta. Magampo ta si Ginoo, pasalamat ta nga naay grasya karon nga naabot ha. Oo. Dili man gyud niingon nga dako tay. Nga kuha gusto lang ko mag-share for blessing kay mga blessing nga naabot sa kuha. Akong gipanghatag ang uban. Ha, para sa inyo ang mga deserve nga tabangan. Daghang salamat sir. Salamat kayo. Salamat kayo. Pasensya na nga medyo nadugay-dugay kog balik. Dali ra gani. Ha. Sige, sa karong mga timtabang nahatag na nato ning kuha ni tatay. Dire ra ko tubot ang video kay muli na pud me. Daghang salamat.